sa akong manghod. Karon kay pagpadala dito sa dokumento dito sa Davao. Dili na po siya kay nawil, ano po siya din. Nausa may ang una. Wala gud may Taong ko, ikaw lamang, Jesus. Ang paglaong ko, ang paglaong ko. Sige. Gibasa ni Ezra ang balaod at tubangan sa katawhan. Og ang tanang katawhan nagkahiusa sa pagtigom dito sa hawanan at bang sa gangaan sa tubig ug ilang gisultian si Ezra nga eskriba sa pagdala sa basahon sa balaod ni Moises sa pagtigom dito sa hawanan at bang sa gangaan sa tubig ug ilang gisultian si Ezra nga eskriba sa pagdala sa basahon sa balaod ni Moises nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel. Sila mo ni-request, hindi lang si Isra. So all the people gathered and they told Isra, so ilang giinas Isra nga magtigom ta. Minami sa pulong sa Ginoo. So apo guna matabo sa atong simbahan nga mga membro mo request pagpapad sa pastor. Si pastor may mingon na niya tay Bible study Yan, dili di man manunga. mga member. Okay. Nagiusa sila, no? Isip usa ka. Basa ko nung patpe, verse 1. Verse 1. Kung ang tanang katawhan nagkahiusa Mm. sa pagtigom dito sa hawanan Okay na. at bang sa Okay. ganaan. So the purpose, listen to the word of God. Ito, maminaw sa pulong. sa Ginoo. Okay. So, ikatulo, nasa verse 2, basa verse 2. Verse 2. O gidala ni Ezra nga pari ang balaod sa atubangan sa katilingban mga lalaki og mga babayi og ang tanan nga makadungog nga may pagpanabot sa unang adlaw sa ikapito nga bulan. Seal, ikaduha, united sila sa purpose. Ikatulo, na sila desire to understand the word. Atubang sa hawanan, atubangan sa gangaan sa tubig, sukad sayo sa buntag, hantod sa kaudtuhon, sa atubangan sa mga lalaki ug sa mga babayi, ug niadtong mga makasabot, ug ang mga dalunggan sa tanang katawhan na mati sa basahon sa balaod. Og si Ezra nga eskriba mitindog ibabaw sa usa ka plataporma nga kahoy nga ilang gipabuhat pagtuyo og tupad kaniya nagtindog si Matitias, si Sema, si Ananias, si Urias. But nga maminaw lang, nangandam yun sila. Plataporma nga Nangandaman kahoy. yun siya. Tungo sa itong kadaghan, maglisod wali inis ko an isra kay Manang kinanan sila. pasig bubos isra para lang pating kataas. Di siya magdunggan, sumuna ibutang sila og Sabot sa balaod, samtang ang katawhan nagpabilin sa ilang dapit. 8. Og sila mibasa gikan sa basahon, gikan sa balaod sa Dios, sa tin-aw gayod og ilang ipasabot ang kahulugan nga tungod ni ana ang katawhan nakasabot sa gibasa. okay, so sila makasabot sa pulong. Kasabot sa gibasa. Ayon. Tab, si Bani, si Serebias, si Hamin, si Akob, si Sabitay, si Jodias, si Maasiyas, si Ang Kilita, o si Asarias, si Hosabad, si Hanan, si Pilias. Amen. Sa ilang respond of worship. Respond of worship ang ilang ikuan. So, kadaghanan masande, mga membro walay respond. Walay Katawhan, miingon sa tanang katawhan. Kining adlawa balaan alang sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo kasubo o paghilak. Kay ang tanang katawhan ng hilak sa pagkadungog nila sa mga pulong sa balaod. So, wholehearted ang ilang pagdawat sa pulong. Kay inubanan man sa pagbako o pag-rejoice. Combination of naigahilak na apoy ga-rejoice. Kay basa ang verse 10.
Unya siya miingon kanila, padayon kamo, kana ang tambok ug imna ang tamis. Eat the fat, drink And the drink sweet. the sweet. Nga Kaugong bino. ba, inom og ko. Tamis nga bino og pagpadala og mga bahin kaniya nga walay giandam kay kining adlaw balaan alang sa atong Ginoo ug ayaw kasubo kay ang kalipay sa Ginoo maoy The inyong joy of the kusog. Lord The is joy our of the strength. Lord is our strength. So, good for the body, but by 80s, ang pharma o katong research nag-collaborate sa una, example, ako pinang gipost sa sa TGMM nga sa unang panahon ang normal nga blood sana BP 160 over 100 normal. Dapat niya. Basta sa 13, verse 13 to 15. Okay. 13. Sa ikaduhang nga adlaw, ang mga pangulo sa mga panimalay sa mga katigulangan sa tanang katawan, uban ang mga pari o ang mga lebihanon, nagkahiusa pag-adto kang Ezra nga eskriba aron sa pagpamati sa mga pulong sa balaod. 14. Og ila kining nakita nga nasulat diha sa balaod nga ang Ginoo nagsugo pinaagi kang Moises nga ang katawan sa Israel kinahanglan magpuyo sa mga balong-balong. Itong nahibalik gikan sa pagkabihag, naghimo og mga balong-balong og nagpuyo diha sa mga balong-balong kay sukad sa mga adlaw ni Joshua nga anak ni Nun hangtod ni adtong adlaw wala magbuhat sa ingon ang katawan sa Israel. Og may dako kaayong kalipay. Okay, verse 18. Sa mga tag-adlaw sukad sa unang adlaw hangtod sa katapusang adlaw, siya nagbasa gikan sa basahon sa balaod sa Dios. Og ilang gituman ang kasaulugan sulod sa 7 ka adlaw, ug sa ikawalong nga adlaw adunay balaang panagtigom sumala sa tulumanon. Na. Camping ang nahitabo, camping. Di O gibukhad ni Ezra ang basahon diha sa pananaw sa tibuok katawhan kay siya na ibabaw man sa tibuok katawhan. sila reverence. Reverence for the word of God. So, mana ilang mga attitude. Okay? Verse 6. Verse 6. Unya gidayeg ni Ezra ang Ginoo, ang gamhanang Dios ug ang tibuok katawhan mitubag. Amen. Amen. Binayaw ang ilang mga kamot ug